Mayong adlaw, kumusta? O nga karon, nata direng napitas may Barangay Bayanga, no? Bayanga na di ba? Barangay Bayanga, Cagayan de Oro City. So direng napita ang kining gitawag nga Makahambos Cave, no? Pati siya historical gyapon eh. Og pasalamat na kay natay mga higala, no? Direng napitas gawas nga mo poy mo guide sa tuwa, no? Kay lagi kung kita ra, di kita kabalo, no? So unsay akong nabay mga kwan guidelines sa sulod, unsay mga dili or buhaton or dili, okay ra dito na ta aligi kay at least mabanan ta, pero kinahanglan tagsuga ni day okay na okay na sige kumbati. So na warning dire da, no, nga please do not enter without a guide, so at least nga na sila na magiyahan ta nila ni sir. Moni, no, ang sulod nga bahin medyo ngit-ngit. Nabugnaw ba? Sulod ba? Bugnaw kay boss. Bugnaw. So muna tong nabantayan na pagsulod na to diring dapita. No, kana siya kana ang bugnaw. Do ngit-ngit gyud siya. Ay syempre kuiba man eh, no. Na mo gamit tag saluyot man diri na sa exit sa website. Wala sa boss, wala ni siya ipare, hindi dare. Meron ko ang ganda. Unsa ba may nagtulo? Tubig sa boss, sige sa babaw. Okay sa babaw. Oo. Kita gyud kay ba? Okay, seryoso eh. Hindi na seryoso. Wala na sa taman. Dira. Wala na sa pun. So diri ta agi sa nay panderbang ako. Kana lahos ay diha ra din na. Dana ra sa taman ko. Diri di daw sa boss. Ini. Ami tiris na hayag nung gayo, kita ang hayag ko. Mura mag ni hangin lagi nakasulod diri repet. Oo. Unsa amo lagi kang hangin eh? Dia sa tubong sa exit nung ang exit na may konda boss naman sa tiris-tiris. Ay di kon man niyo delikado lig mapakog tawag di ta kabantay ba? Oo. Ganay bato. Nang kandiat amping gid pag musul diri ba? Amping ay. Kadindog siya puro ang ulo na gyapon. Kadindog yun ay kon kalit. Makapakog sa kamay gid ba? Gani hapit ko makapakog kung ako ka bantay. So ni siya. Tangan na siya kalo, dili na pa anaan siguro dia. Ana pa na dito siguro. So mga kuan do, mga 2 minutes na makalahos na dayon. Abot na sa deres gawas. Bahin, no. So muni ang lahos niya. Sungsong po yung mga story diri do sa inyong hibalaan. Kuan po sa mga karaan pero diri nga kuan. Hindi kami di mo taga diri pero ang katong tigulang no isra sa mo diri kanang karaan diri nga kuan. Kung ni sa una to butang sa mga hapon. Hapon dayon. Basta katong kalimot to isra sa tigulang, babae to isra tigulang dito. Mo ni pinagaran diri kuno to mga Amerikano sa mga samdan. Ya pang atimanon sa mga Pinay ba. Naganahan ko ng Amerikano sa mga plus to mga Pinay, mga Pilipino kay mo atiman do gyud sa ila. Manaw. Sa mistere dere. Ang sitini panawa. Danger na dia. Pero kani gibuhat na ni. Gibuhat na itoyo ba? Gibuhat itoyo. Una ra gyapon gibuhat nila diri. Mun exit diri boss. Diri exit. Pero na ko ina kuan tong nabalitan na tong mga naglabay nga murag na ako na yung mga gabuhat diha og milagro. Pasulod, awa mo kabala to. Basin siguro boss kinamo koy. Naman ko bantayan dagon mo sulod. Awa mo ana wa. Narami sa gawas po. Gawas. Ana mo yung kakakitaan lugar. Sulod, wala gawas yo ana ka. Pero murag taga dire ra gyapon sila or galing lugar. Medyo manghunong man boss. Manghunong ra sila. Sulod mga taon. Siguro mga ilang ka minuto among bantayan pero pag gawas wala ka man gyapon.
So Munong mo diya ko musulod. so medyo mabura rin siya ba? Oh. Mabura siya. Pero ang kanan nga ang yang story, wa nga talom. So unsa na diya sa ubos? Suba na. Abot pila ka pit na rin kan diri pa. Dito mo unang ka. Kuno pila ka kabugar dia. So at least no, nga ato ang natuyok, although dali ra lugar ta na kakuan kay medyo mabura siya. Pero at least ato gyapon na experience no. So muna ni ang gawas nga bahin. So nadin niyo Makahambos Cave, Republic Aka 1972, balaod sa pagdumala o pagprotektar sa mga langob o kapanguhaan sulod sa langob section 7 na mga ginadili. So unino ang gawas nga bahin. So at least nga naka-experience ta now diring dapita basta yung kimanaan na ni no kini na ikamulong construct naon si tangawagan na sir kanang yang gi-construct ninyo Retaining. retaining no. So pag abot ninyo din retaining retaining din na din sa kilid no, mas may pud magpangutana mo no para makatuod mo kay kung mag-diretso ra mo mura sa og kuan maglisod mo kay ako gani mismo nga dool ako diri ako sa Ganiro dawala ko tong last time may lang gani na sila sir no nga ga-guide sa tuwa sa para tong motor no makita ninyo Daplin Highway rin siya no Daplin Highway mo nang kuan ra gyapon kanang kung basta mangutan na lang mo matud-an ra gyapon us mga tao din bitaw hangtod sa sulod higayon na atong padaguban na kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.